Yan na rin, pagkamay mo kaon ka. Hmm, madlok, mugog komuniwang. Sige lab, kaon na talab. Kaon na lab. Gamaya ra na imong gikaon lab. Yan na rin, pagkamay mo kaon ka. Madlok, mugog komuniwang. Pwede na. Kaon na. Meanwhile, Kaon na lab. Uy lab, dagan-dagan lagi na imong gikaon karon lab. Igutom ka lab. Daghan-daghan kay mugod sila nga hapit na daw komuniwang. Bola lang yan. Ang daghanan mo kaon. meanwhile, Lab, lami di mo luto ay. Ay, thank you lab. Ano pa lang Kaon na, lab? lab. Ang daghan. Mahangay ko. The best, the best. meanwhile, Lab, muna na kong kaon na. Hindi kagluto, alam ay. Gago! Daghan, hindi akong kaon na eh. Ay.